Ani ko'y balak naguluhan ni siya og ang kainit sa adlaw. Ang panahon karon dako na kaayo og kausaban. Ang kainit sa adlaw sakit kaayo kung modapat sa atong kalawasan. Kainit sa adlaw daghan na kaayong suba nga nahubsan. Tungod sa El Nino o hulaw kitang tanan na apektahan. Kitang mag-uuma apektado ug makaluluoy kaayo. Kay sa atong mga tanom kita na perwisyo. Kitang tanan nangandoy na nga maabot na ang ulan. Aron ang atong mga tanom malipay kini ug mabubuan. Kay maulang kini ang gikuhaan sa atong panginabuhian. Aron kita makasugakod sa kalisod nining hagit sa krisis nga kapanahonan. Sa kainit sa adlaw, nangamatay ug nangalaya ang atong mga tanom sa atong tagsatag sa kaumahan. Kay wa na kini suporta nga tubig kay ang yuta na mad-an. Kitang mga kabos kapait mga landong. Kay ang pagbugis sa umahan, maulang kini ang atong bugtong paglaom. Ug sa matag adlaw, kita makakaon. Daghang salamat.